Awalan kong dahil Laura da. Kini mong Berto. Gasalig malang siya. May adlaw ginitawahan na. Kabawas na kuha na niya. Kalagot eh da. Pait kang tawahan na eh. Gasalig lang gina siya. Sige lang. Maabot rin ang panahon Berto. Makita gini mo. Magbahay lang yun kasi mong gibuhat. Bahusan yun di ka. Klaro man kayo ba nga, galago to si Day Laura ni Berto? Aw, galabot gito ni Berto. Kay, kapano naman ka nga insecure kayo na si Berto ni mo? Nya, pero may baya ka makadaog sa mga contest-contest. Labi nang sa balak, mayo kay kaana. Aw, natural. Biliba gina ko ni mo, Day. Muna nindot nga igsuon mo, laban yun. Sige lang, Day. Kay palitan tingag duster. Usa pa mo nakabuk duster ni mo, no? Punan na kong tulo para maupat. Bilib kay ko ni mo. Bitaw no basin pa day og makadagit ka. Nya, ikay pa'y pilion ni Laura. Dili kong pareha kay Berto nga. Batik kay batasan. Kanay igsuon. Mulaban yung maluwang. Ay, charon mama. To! Sige. Ang pila na. 100 ma'am, 35 ang isa. Uy! Ano na good? To! Pagkakunan mo ha. May kubiyahe. Oo, sunod ka ako. Aray, sakay na. Ikaw sakay? Dili, naog sa diha, naog sa diha. Oh, ano naman? Naog sa. Sumit na nga ako. I-parking sa nga to, i-parking sa nga. Sige, sige. Ya. Aray dire ha. Oh. Maglingkod dire. Mag-istorya ta. Oh, dire. Magsurya ta dire. Oo. Adiyan sa kayo. Na, sa kuy ko ani mo da. Muhuot man. Unsa may imong ikuan lagi? I-istorya na ko. Gid mo dire. Oh, Dire tarong nga ana, diha. okay. Sante tuyo ni mo na ko, day. Imo kong palingkurong din eh. Maaana nung nagkitan niya. Buang, mura sa kagkuan dire. Dire kay nakoy nabantayan gid mo da. Unsa may nabantayan mo? Dire gud. Katuging panghitabo ninyo ni Berto. Oh, Kalimtitoy. Kalimtito. nga naman. Kabaong ko nimo god nga dako kay kang gusto sa akong aggaw. Mas dako pa kang Berto, di ba? Tinuod yun na, Daytix. Abi ni mo, Daytix. Kining akong dugan, og lang kato ni, unya isod ka, masakto yung ka. Pero, Daytix, Yo, buti na dia. mauwa man yun ko, Daytix. Mauwang ka. Dugay na kayo kong kapamisitahon dito, pero kining akong dugan ba? Murag, kung muinit gani, murag talibuto ng bulkan. Biha sa ana, oy. Oh, tungod sa bintong. tungod sa kong kauo og kataha ngadtong Laura. Ang akong tiil murag moy mo atras. Biron ba pa atras imbis mo banti ko, iatras na nun. Pero ngadto sa mo aday kondisyon kay ko. Nindot kay kong plano. Pero nagabot sa panahon, mausab man. Mabalik mag-atras. May problema ron ako. Sus. Pangaasad nimo, eh. Ayaw gamitag utok ang imong tiil. Ang gamita, ang utok, maoy mo control sa imong tiil. Kay tanan mo control, ka ang utok raman tanan, maon mo buhaton. Ay kabala ka, na ako si Muluyo. Ako'y bahala ni mo. So day, di akas kong luyo. Kalain ka unang nauno nga, mauna ni akong buhok. Unya akong anino, taas og buhok. Bitaw day. Pananglit og mabali pang kalibutan ba? Nga ang babae na mamisitas laki. Di na ta magamit ni akong utok og kining akong tiil. Kay, kamo namang mga babae mamisita. Di, hayay na kay ka. Taka, alam ka kung, oy. Sus, putlang yun di mo. Kanus aba ka na may tabo nga ang babae may mamasitas laki? Pwede noon. Nga ang babae may magpakitag motibo sa laki. Pero di na may tabo nga ang babae gay manguyab sa lalaki. Pwede din. Atog ka. Di, anak ko na siya. Kapag gandi ka ha, paminawag ko. Lagi. Dakong kakagusto sa kong agaw. O sobra pas dako.
Mangadto ka. Mangadto ka sa mga. Nya, magatik-atik kung kag kanang agi-agi ka. Ingno ni mo sa akong tiyo nga, ako yung tuyo. Day good, akong agaw gud mong tuyo. Ha? Naon ani mo? Ay man, madok sa balay na. Ayo, nya, klaro man jud kay na, akong tiyo man gyud ang makakuan nimo. Dako kay nagkalagot akong tiyo nimo. Imo lang ingon nga. Nasi tikla diha. Noy, imo anak mo jud ka no. Nya ako at yung gawas mo sa ginaapil ako igagaw. Ya, ato na ka na ako igagaw na. Chan-chansi ka na, di ka nga to. Oh, nga tika. Tinuod ka ni Tix. Tabangan ko ni mo. Salamat ka ni Tix. Awa, oy. Sorry ka ni Tix. Sabi mo ko na kung si Laura ka. Oo, nagisa. Excited na sa kay ko. Sige, excited diha. Awa, nawingig ka. Thank you kay ni Tix ha. Abi mo daw. Ikaw naman may aso mo niya. Ilan na pinaharas sa rason. Hinayan talang na. Huwag ko din akong bakba dong. Eh, bakit ko ni mo tadao eh? Dong, taas pa ba na akong linya di listahan? Ha? Akong listahan ba? Taas pa ba niya? Ay, why problema na imong listahan, dada? Oy, sultihan ta. Honest to speaking, dada. Sa tanang nangutang, dada. Huh. Ang imuhar yung listahan nga, maglisod ko, suwat sa ako ang gulpin. Ang ano? Pura ba kinang, kuwan dada ba? Tanang imong listahan bitaw, murag nabasa. Tinuod ka daw, murag ibanla sa tubig. Pero ano ka, eh? Kasagaran yung mga bulpin ako dada, inigsuwat digit mga agi. Murag, Kasi bulpin yung... murag hubog ng bulpin eh. Kay, Umpog ng bulpin mo daw? oo, kay, ano mo dada? Ingunahan niya mga gudi. Dito sa balay ko dada, may mga daghang ilaga. Oh. Ilaga? Ilaga? Oo. Unya, Musuot ang ilaga? ang listahan gud sa mga nangutang dada. Ko kasabot na yung nakampat, na yung nagsapinday. Sa ito pa napapasang ako daw. Wala mo. Anak kita da. Kanang imuha dada. Maski yung saan na kong suwat, dada, di gid mo agi. Tinuod ka daw? Oh, di gid mo agi dada. Ay ka problema na. Kunya, kanang imong ugasa imong tutulan dada. Nagkahabitan yung tulan ako daw. Mabuhong ka. Mabuhong ka dada. Ay ka pala ka. Yes! Basta ako. Ay, kabala Ate kay ka. Ako si bahala. Ako si bahala. Matay dada. 101% ka daw. Arang-arang taon, ang bulpin laban pag hindi ako. Ayoy! Let me discuss, dada. Di ba, dada? Utangan ka na ako. Pero ay ka bala ka. Tungkol kay senior citizens ni ka, discount kag 3%. Kilala na lang. 7% na lang, di ba? Ayaw na lang kabala ka, anak. Huwag tango na lang nga. Ang hita mo ano, dada, kumulang pusta. Ani na lang na, di ba, utangan ka? Silbing, diri na ako. Ang utang ni mo diri na ako ibalik ni mo tanan. Plus 100% pag yun, isa ato pa, suma total, 200% na inyo, dada. Kana kung mulampos kita sa atong tingiwa, dada, nga maako si Inday Laura. Why problema ang imong utang? Listahan na, why? Mo ba daw? Oo! Kanang silbing utang ni mo na ako ibalik og hapat nimo plus 100% pagyod. Suma total zero. Sa latod pagkasulti, ang imong uta, ang akong utang, ikaw na utangan ako. Oh, bahala nang mapakdot ko. Basta maako lang na si Day Laura. Di lagi na makadama si Berto sa akong agaw. Kaum ka eh. Wa ka salig na ko. Ayaw pag-surrender. Kapon mo o kayo mo surrender kay ka. Malas ka. Kaya si Berto, makaigayong ginas kong igagaw mo nang fight, win, jud ta. Kanang, mas maayo jud na nga. Na ay karibal si Berto sa kong agaw kay kagwapar ba itong agaw na. Bahala jud ka, surrender ka diya. Fight, win, tani. Pamina lang yun sa
pa sa panahon ng dagas panahon ba? Nya, ipakahigayon gi ka sa akong agaw. Aw, pirahit! Na ano dito? Ikaabot gini mo nga to. Pirahi din akong agaw. Nya, ikaw na say bahala sa imo nga sa ano pag-diskarte nimo nga to. Lain sige ako agi hapon na. Adi na mayo. Kapoy. Kana! Kanindutap! Salamat yung kanitikla. Ikaw yun ang akong angel sa akong kinabuhi. In English, you are my angel in my life. Panahon na rin. Mukumbatin ako! Oh, ikaw man magkumbate. Oh. Ala sa kubiditso. Ha? Pag hinay-hinay sa niya. Oh, yes. Yes, yes. Nasa yun na rin. Oh, yes! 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 Oh, yes! Oh, yes! Oh, yes! Detix! Ah, basta mauna to! Detix! Balik-balik din rin ay! Basta mauna to! Yes! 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 You! Mauna to! Uy, ay, nagkablabi niya. Kabaw na kung si mo palitan. Ay, nasisang-sang ka lang. Ilang ka. Day, ayaw sa nag-iubos ng akong kakao day, at kung dami ko day, wapoy kwanta to. Pero karon, nagbagal yo. So tiyan na day, gusto kay kita ka plutoon sa putahing hawa diri. Pero, ayaw lang day, hindi ko gusto mahago ang imo mga kamot. Ah! Sige na, sa may mo. Pin, ano kay patong mo ni mo kamot? Day. Manyak. Kalamoy ba ni mo mga kamot? Murag bagong natabang alamoy kayong kuputan. Kinila ka rin. Kaya ano, mag-order taglay yung mga putahe diri dapita. Sos, o siya no, Joy Lami. Ano ka diya? Yaw-yaw ka. Di ba day? Mas lami pang tindira kaysa putahe. Labi na gwapa. Lami kay muluto. Ay, sigatik-atik di ako. Kao na, maabtan niya kang Berto mo. Balintong sa to. Aw, wala tayong problema day. Amigo lang ato. Pili na ka mo sampit ako. You know day, can I ask your name? Pili mag-aila ta. Karaan, na kanay mong style. Sunod, mamisita. Sunod, manguyab. Klaro na kayo na styles mga laki. Gawas nga gwapa, mananagaan sa day. Pero day, sulti lang ko sa pangalan ni Mugod. Ayaw lang na ikahango lang imong pangalan. Total, tinaro mo niya ako ah. Mahalo na ba niya akong ngan? Ako si Vivian. Kaya, tagbaw na. Oh, bibigyan lang day. Ako din si Ramon Pinoylos. Bantogra. Parente rin mong syakoy. Jakto bitaw. Kana. Paak-Diyos ka buang. Kaya no? Mr. Kumino, hanyon ko ikaw. Tuhuga ang duga ni Bibian. Ako may kugmasyon ako. Ako nipuno ko na sa 120 na niagis ako mga kamot. Pillar. Mahalo na ba niya akong... Yeah, what are your action? Rolling. Action. Klaro na kayo na styles mga laki. Gato tira. Gato tira. Gato tira. Bakto ba? Oh. Di lagi na may tabo na si. Ako si Kan. Ah, toro si Kwan. At banget tong kana. Akas binumana. Hindi pa kasi Rolling. Action. Sakoy bitaw. Uy. Oh, daday. Rolling. Action. Binuilos. Bantogra. Kaliwat din mong syakoy. Di. Ay! Parin. Ay! Parin. Ay! Parintin mo Parintin. siya si Shakoy. Rolling. Action. Gawas nga gwapa. Mananagaan sa di ay. Pero day. Ay, wag na ko. Ay, wag na ko. Ay, wag na ko. Rolling. Action. Gawas nga gwapa. Mananagaan sa di ay. Muna de. Kayo. Rolling. Action. Ha? Oh. Oh. Okay. Asa daw? Di ba? Mas lami ba ang putahe kaysa tindira? Labi na gwapa. Boom, hot zero. pa sa kudan. Oh, titira pa sa kudan. Rolling. Action. Klaro na kayo ng atik ni Moy. Sunod, mamisita. Unya, manguyab.
Sus, imong style kla, matik na kay style kla, matik na kay style kla, matik na kayo. Sab. Biliba yun ako. Bitaw noy. Basin pa daig mo ka Rolling. Nagka-reaction. Biliba yun ako na yun. Bitaw noy. Padayon gud pagpanguyab noy. Aron basin pa daig nga ikay sugto ni Laura. Dili pa daig kung si Berto nga pati kay batasan. Ay, kung ikaw sa. Mao na to. Pagpanguyab. Rolling. Action. Biliba yun ako na yun. Bitaw noy. Padayon pagpanguyab. Manong mo kag makuan yun? Manong mo kag makuan yun? Imong kong hatwatuon. Idasig ba idasig? Ayaw pag may maurag yapon mo to. Imong na, murag kag hatok. Bitaw, Rolling. Action. bilib kay ko nimo. Bitaw noy. Basin pa daig makadagit ka kay ang piliho ni Laura ikaw pa di ay. Nya di kadili pa rin hakay, di kadili pa rin hakay, di kadili pa rin hakay. Berto nga pati kay batasan. It's okay. Magsuuran mo. Rolling. Action. Bilib kay ko nimo. Ano sa pagsuon? Bitaw noy. Ay, si... Bitaw mo. Buda. Okay, standby. Rolling. Action. Klaro magkaiba nga, galagot gito sa Laura Berto. Aw, galagot dito si Berto. Si Laura. Okay, pare. Okay, Rolling. action. Klaro magkaiba, naglagot gito sa Laura Berto. Aw, naglagot gito ni Berto. Kay kabalo naman ka nga insecure kay to si Ina lang nga. Lagot nila kay... Oh. Okay. Rolling. Action. Klaro magkaiba, galagot sa Laura Berto. Aw. Galagot gito ni Berto. Unsan ba answer? Lagot kayo. Rolling. Action. Klaro magkaiba nga, naglagot gito si Laura Berto. Aw, naglagot gito ni Berto. Kay kabalo naman kanoy nga kanang si Berto suya kay na sa imuha. Kabalo Winner gud ka sa tawag ng tanggalan sa una. Okay. Roll. Action. Klaro kay ba, naglagot ba to sa Laura niya? naglagot gito sa kay Berto. Kay Okay, lalik lang. Tingnan Rolling. Action. Klaro magkaiba nga, naglagot to sa Laura niya. Sabi Oh. maglagot. galagot dito nimo. Kay Ni si Asia di kalagutan deh. aw, Naglagot. Rolling. Action. Ay, sa priya ka dito. Ano nagmapdot mo? Rolling. Action. Mao ba do? Oh! Salbi ang imong utang diri nako, ako ihapak nimo. Wala kay utang, mao na. Yes. Yes. Ni tanaw kang diri. Oportunista kay ba? Rolling. Action. Abi ni Budong, ni kalma na biya siya. Adi lang ito naharasasun. Ato na siyang ama-aman. Uga na lang ulit itong babag sa... Hinahinay na lang na. Ay, Salamat kay Dadoy. Taas ba pala listahan ako din? Listahan? Ano din? listahan. Ano din? Dahil. Inom. Roll. Action. Abi ni Budong, ni kalma na biya ang tingog niya. Di na ito naharasasun. Sir, dito sir, kabok dito sir. Rolling. Action. Yes, Anaude! Yes! Oh, yes! Oh, yes! Oh, yes! Detix! Detix! Ay, basta mauna to! O sige! Minuta mo sa'yo na yung tiklan. Rolling. Action. Unsa? Naakas kong luyo? Mura kag siyado. Unya, masugot ka nga ang akong buhok mo ni. Unya, ang akong anino taas og buhok. Kada kong baliktad. Bitaw day magpalain ta. Bitaw day magpalain ta. Bitaw day magpalain ta. Asa man? Palain. Asa na yung topic? Mao na to. Ay, lang. Sakto gyud ka day. Asakto. Rolling. Action. Hoy, taka sad ka eh. Ti man tao na mahitabo. Sus, putlang yung demonyok, putlang yung demonyok, putlang yung demonyok. Ay. Dawnyok na. Ay, tinuod Di na. na may tabo. So, Rolling. action. Motras. Pero day og tuwa ko sa mua. A kondisyon kay kung una-una eh. Pero kung mapadong na ko ditong day Laura. Mausap man ako una-una. Mubalik kag atras ba kung una-una? Gila balik-balik ay.
Ang imong sunan ka. Atras. Action. Muatras naman noon. Rugto ako sa mua day. Kondisyon kay kong nauna, nindot kay kong mga plano. Pero ang mausab lag kalit. Hindi akong problema ron. Ka, dong to ilang tingog. Natay silingan man. Silingan lagi lain. Nag-shooting sila. Shooting siguro dito na. Murag na ka-shooting. Ana dong. Kami sa Atras. Atras. Akong plano, atras